Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan no usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungora karon sa inyong nasab nga pagpatalinghog, nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini ni Master Tomas D. Junior Senior kinsa ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Huwag akong magapanginaot nga unta sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan karon nga nagan nasunod ning tungura aron sa ingon ni ana sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga mo igatudlo nga na kaninyo og kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLA magsugod kita sa ingon ning oras alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa tuodtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon man sa uban nga dapit sama dito sa Cagayan de Oro City padayon dia po nato nga bati sa Teleradio sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O inguman sa uban nga dapit padayon gyapon nato nga mabati sa maong sibihan sa sama dia sa Kabusis Radio sa Villanueva. Padayon gyapon nato nga bati ang atong programa mga litong lamdag sa kinabuhi o ingon sa ngadto sa Balingasag paingon ngadto sa Ingoog dili lang nato ni remind ang tagsatag sa mga ngalan sa radio station sanglit nakapadaghan naman nato kini nga gibalik-walik ang pagsilbiya sa mga programa tungod kay kini atong programa nikaabot man kini sa 26 na ka mga radio station sa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Busa kun ugaling mo adto kamo sa mga dapit kamo nang ginganlan sama dito sa dapit sa Surigao inyo gyapon kaming monitor o nga sa Bukidnon kayo ngadto sa Dipolog, Magadian, Usamis o nguman dia sa Iligan. Mabati gyapon ninyo ang mga sibihan nga amo nang gisudlan sa tuyog tinguha nga ang programa di himo kina namo udugal lang sa mga higala na mo lagi ta katong mga tao nga nagapangita lugar sa kamaturan o pinaagi na inyong masayran ang mga doktrina nga gibarugan usab sa mga ministro sa pagtulan ng PBC mga diin ni anak kini dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpamatuod. Busa kumusta na lang o sa pagpaybalo di ay sa tanan nga mga kaigsunan no sa sakop sa branch number 25 nga aduna day kitay paghimuon nga meeting karon. Mo naman kini ang schedule nga atong gikasabutan nga matag katapusang Domingo sa bulan. Aduna kitay meeting paghimuon diya sa balay sa atong chapter diya sa Wireless Mandawi sa ilang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. O kumusta na lang sa tanan mga kaigsunan nila ni Sister Margarita Igunia ni Brad Idi o ginguman dito sa konsolasyon sa atong mga kaigsunan nila ni Sister Angela Flores sa konsolasyon uban sa iyang pamilya o nila ni Sister Lucy Fanta diya sa konsolasyon mayong pagpatalingog o inguman sa Tipolo nila ni Sister Janice o ni Sister Ivy Valenzuela o usab diya ninang Suping Perolino sa Wireless o sa atong magsunan diya sa dapit sa Cordoba sa Bangbang Cordoba nila ni Mr. and Mrs. Duroy nga manghinaot usab kita nga makatambong usab si Brother Duroy sa ato karong paghimuon nga meeting karong hapon kay dagan kitag mga importante usab nga pagahigbusan sanglit nga dunay mga schedule nga angay ninyong mahibaluan nga
sa pag-run up no sab sa atong Executive and Vice President sa pagtulunan, Reverend Charlie Yunio. Busa gangyo ko ang tanan nga mga sakop sa branch number 35 nga mutambong karong hapon nga atong paghimuon nga usa ka meeting, yearly meeting kana mga kaigsunan. Busa kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan no? Dito sa Urmok sa atong mga kaigsunan diha ni Brother Drigo Pamunde, nila ni Brother Danny Aing, mayong adlaw ninyo brad, o inguman sab sa atong chapter diha sa Bohol nila ni Brother o chapter president Lunglong Divino, uban ni sayang Vice President ni Brother Gregorio Painaga, nila ni Joy Divino ug ni Anabil. Mayong buntag kaninyo mga kaigsunan diha nga tanan nga malakip na usab ang mga membro. Og aniya pa di ay yatag ko sa lain nga mga alagad magapangmusta usab nga na kaninyo. Kini usab si Brother Dennis Gonzales nga nag-awhag unta nga ang mga suki nga paminawan ni Sir Jonex sama kanilang Bradex, Richard, sa John Sarmiento o uban pa nga magpatalingog nining pagtulunan kay lahi gyud kini sa daghan ng nagpanghimutuod nga walay lain gidala kundi ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Og hatag ko kamo sa lain. Mayong buntag mga kaigsunan ug mahal nga mga tigpaminawan kini gihapon ninyong alagad Brother Luciano Panta, katambayayong gihapon kaninyo sa pag-aton usab mining kamaturan nga nakasulat sa Biblia, mga kamaturan nga kumay atong hingpit nga dawaton mao maghatod kanato sa tinuod gayud nga kaluwasan. Og aniya paghapon ang usap pa kalagad. Kumusta og mayong buntag usab kanatong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Sa samang pagkagigapon, makikubad gapon kaninyo sulod sa ka oras o 15 minutos nini atong programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. O ako ang mga pati lugar sa tanan nato nga mga kaigsuonan. Kumusta kaninyong tanan? Kutob sa nagpatalinghog dining mga programa, ilabi na usab sa ato ang suki nga tigpaminawan o paglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan? O general na lang gayod ang ako ang mga pagpangumusta kaninyo tungod kay bilinhon kayong oras sa atong pagtuon nining kabuntagon karon. Busa ako na lang awhagon nga sundan gayod ang ato ang programa dinhi sa DYLA sa matag Domingo sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 sa buntag. Ang ato ang tema karon nga pagaisgutan Brad Samuel, ato namang natun-an sa miaging Domingo. Kabahin may tungod ngano nga ang atong gipaila nga Dios nga Espiritu Santo katumanan Divine Master Tomas E. Junio Sr. nga siya ang uban nagmagahi sa ilang kaugalingon sa ilang pagtuo kaya maingon sila nga dili kini mao ang katumanan, ang uban usab mutuo, ang uban sab dili pud mutuo kana nakalati na daan sa Biblia kan bisan pa man gani sa atong Ginoong Hesukristo sa iyahang kapanahonan sa dinhi pa sa kalibutan dunay gingilaran sa atong Ginoong Hesukristo, ginganlan sa giyawa unya ang uban bisan pa sa pagbuhat sa atong Ginoong Hesukristo sa mga milagro nga diin iyang gipakita ngadto sa katawhan kanhi sa unang kapanahonan sa dinhi pa sa kalibutan, ang uban gihapon nagmagahi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kana nakalatin na kana sa Biblia kay ang ilang pagtan-aw sa atong Ginoong Hesukristo nga dili nila tuhuan nga mao ang Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan sa iyang amahan. Wala gyapon sila motuo tungod kay duna lagi kunoy apan kay ang atong Ginoong Hesukristo sa material duna siya magigsuon, duna siya inahan, duna siya amahan. Unya ang uban usab gingilaran bisan taliwala lugar nga si Kristo nakita na nga ang iyang mga buhat, naghimo siya mga maayong mga buhat. Ang uban ning dayo ning ingon nga dili man na siya iya sa yawa kay naa bagoy iya sa yawa nga makabuhat og maayong mga buhat. Pero ang uban nag-ingon sa ilang kaugalingon nga
nagpakadiyos siya nga tao raman unta. Busa ingon ana ang kahimtang di ay sa kamatuoran kung magpaila na siya dinhi sa kalibutan. Sa samang pagkaagi gapon sa atong gipaila sa Espiritu Santo, naagapoy mga gipakita sa Biblia nga mga tagna nga naagyoy mga tao nga di gyud pod motuo kay mao lagi nagiingon sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 9 nga ang namao kaniadto mamao ugma. Busa ingon ana karon Brad Samuel, ang ato ang tema lagi karon nga akong balikon. Doon na magoy akong gikaistorya nga matod pa niya nga ngano man daw nga nagpailaman ta sa atong magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo nga klaro man daw kuno sa Biblia nga ang Kristo mubalik daw aron sa paghukom sa buhi ug sa mga patay. Busa mao kana karon ang atong pagatubagon kung si Kristo ba sa mabasa sa Biblia kay na mampod mabasa mampod na pero mo lagi na atong usisahon kung himuon ba ni Kristo ang paghukom. Ang uban usab nga mga relihiyon sama sa mga Jehovah's Witnesses nga ang ila pong pagtuo uban pang mga pundok nga ang muhukom mao daw ang amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Ug doon na usay sila mga sitas nga gibasa Brad Samuel, Brad Bubot Panta, Brad Dennis nga mao po ilang pasikaran nga si Jehova daw mao ang maghukom. Karon asa ba na nato mabasa Brad Samuel sumala sa Salmo kapitulo 96 bersikulo 13 mayo tingali imong paklion. Kung naa ba sa Biblia nga ang amahan mao gyud ang maghukom nya mao dayon ang ilang gisaligan nga tanawa Brad kaklaro ana nga muanhi si Jehova aron sa paghukom nya inyo nang lalison nga kamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM kasagaran na ba natong agbat ana Brad Samuel mao ang mga Jehovah's Witnesses di lang nila kalain. Pero atong respetaran ang ilang sitas haasa ba kana mabasa Brad Samuel nga si Jehova daw mao ang maghukom. Aniya Brad Cesar mo kanigibasihan usab sa mga higala nato nga mga Jehovah's Witnesses no nga din ilang gituan usab nga si Jehova gyud daw ang muhimo sa paghukom tungod nining sitasa. Busa ato ning basahon ba Cesar ug ato ning pihuon nga ang amahan ba gyud nga mo si Jehova mao ba gyud unya ang resulta nga siya gyud ang hukom unya ni ana dinhi basahon ako ang bersikulo 13 inyong patalinghugan sa tubangan sa Salmo 96:13 kini. Sa tubangan ni Jehova kay moabot na siya kay siya muanhi sa paghukom sa yuta. Paghukman niya ang kalibutan uban ang pagkamatarong ug ang katawhan uban ang iyang kamatuoran. Busa mo ni ang mga Gisaligan nila nga sitas usab sa mga Jehovah's Witnesses nga ang amahan lagi nga mo si Jehova mao gyud daw ang muhimo sa paghukom sumala sa atong mabasa sa kay giingon manggod kay siya si Jehova muanhi sa paghukom sa yuta. Pagahukman niya ang kalibutan uban ang pagkamatarong. So mo kini karon ang usa sa sitas nga gibasihan usab sa mga Jehovah's Witnesses nga Brad ang muhukom Brad walay lain mao nga atong Ginoong Jehova mabasa na litra por litras Biblia buino pasagdan lang nato kana. Asa pa Brad Bobot Panta ang ilang mabasa nga si Jehova gyud mao ang maghukom sa matarong og sa mga daotang tao. Asa pa nato na mabasa sa Ecclesiastes kana. Diri kana nato mabasa nga si Jehova mo gyud moy mohukom sa tao dinhi sa basahon sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17 ingon niya atong matagan mahal nga mga tigpaminawan. Ako miingon sa sulod sa akong kasing-kasing ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan. Kaya adunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. No, klaro daw nga naa ko noy mabasa sa Biblia nga matud pa sa gibasa ni Brad Bobot Panta ang 17 ako miingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios maghukom sa matarong og sa dautan. Kinsa man kining Dios kay daan tugon man itong gibasa ang Ecclesiastes man walay lain mao ang amahan nga mao daw ang atong Ginoong Jehova nga siya mao ang maghukom sa matarong og sa dautan. Nabasa
Nya mingo din ang mga Jehovah's Witnesses, o klaro ana brad, siya ro pud og dili mo mutuo ana, pagkaklaro ana nga si Jehova mo anhi aros paghukom sa matarong og sa dautan. Naasa pa ang mabasa brad Dennis, i-ready ang Roma kapitulo 3 bersikulo 19 brad Dennis, unsa pa ang atong mabasa pahayag sa Biblia. So ang dugang pamabasa sa pahayag sa Biblia dinhi ato kining matagad din sa nakasulat sa taga Roma sa iyang kapitulo 3 bersikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga ana sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan may sakop ilalom sa paghukom sa Dios. O klaro daw nga ang kalibutan mailalom yun unya sa paghukom sa Dios. Karon, atong usisahon kining maong mga sitas nila. Kung tinuod ba nga si Jehova mao bagyod ang maghukom, kay ang uban magbasa sa Biblia, Brad Samuel, Brad Bobot Panta, Brad Dennis, pagka nakabasa sila, konklusyon dayon o tanawa, klaro kayo. Pero ang wala nila mamatikdi o ang wala nila mahibaw nga doon na pa mga sitas ni ana nga angay nga masabtan pod sa uban nga nagbasa sa Biblia, ilabi na sa mga Jehovah's Witnesses. Dili kay diha lang ka mo stop sa maong mga sitas tungod kay ang paagi sa pagbasa sa Biblia dinhi madyutay didto madyutay. Mao kana ang atong mabasa Brad Samuel, basa ra gud Brad Samuel kung unsa ba ang patakaran kung magbasa ta sa Biblia mo konklusyon ba dayon ta kung unsa ang atong mabasa, mao dayon na ang atong hatagan dayon konklusyon nga diha ra gyud dayon ato dayong husgahan nga mao na gyud na ang mabasa nato sa Biblia. Unsa bay paagi kung magbasa kita sa Biblia, Brad Samuel, unsa ba ang sistema? Di ba nakasulat ba sa Biblia nga dinhi madyutay didto madyutay? Sumala sa imong pagbasahon, Brad Samuel? Aniya, Brad Cesar, basahon ta lang ang Biblia, Brad Cesar. Kay ang Biblia god dili kay sa pagbasa nimo sa usa lang ka chapter o sa ka bersikulo sakto na, dapat sakto na muthunong ka na diha sa pagbasa mo nga si Jehova mao ang hukom, imo nang konklusyonan nga si Jehova gyud. Dili ingon ni ana ang paagi lugar sa Biblia nganuman tungod kay ang Biblia wala kana bilanggo sa usa lang kasitas tungod kay ang gitudlo sa Biblia nga patakaran sa paagi sa pagbasa sa Biblia dinhi madyutay didto madyuday matud pa og mga hayang og hingdapan, mga bali og hingdapan ang kamaturan. Basahon nato ang nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 28 mga kaigsunan bersikulo 13 lang ditso gingon din matud pa sa atong mabasa tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid. Matud pa latid ibabaw sa latid dinhi madyutay didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali kining mga palid sa Biblia ba o mga bali o hingbalagungan og hingdakpan. Busa mo na ang paagi sa pagbasa sa Biblia mga mahal namo nga mga kaigsunan. Dili kay mobasa ka lang pagbasa nimo usa ka kanang sitas sakto na imo nang konklusyonan nga tinuod na ang imong basa tinuod na mga mahal na nabasa. Nabasa. Pero ang nasabutan na nay mga sumpay. Naay mga sumpay mga mahal namo nga maksyonan nga ang paagi gitudlo sa Biblia matupad diri madyutay didto madyutay ug sila mga hayang ug hingdakpan ug hingbalagungan daw ug hingdakpan kanang ang kamaturan matud pa sa musa ingon ni ana ang pamaagi patakaran sa Biblia didto madyutay diri madyutay. Karon atong ipadayon Brad Bobot Panta. Iridi ang ikaduhang Timoteo, bersikulo 2, bersikulo 9. Ang Biblia ba, gigapos ba lang ni sa usa ka sitas? May ning atong sayron kay, ang uban manggod nga nagbasa sa Biblia god, makabasa nga si Jehova mo anhi, aros paghukom, ila da yung konklusyonan nga, tanawa Brad, klaro kayo. Iyon sa pa ba ang paagi kung magbasa ang tao sa Biblia?
ginapos ba ang atong makita sa Biblia nga ang Biblia sa usalang kasitas mao na dayon konklusyonan din animo ikaduhang Timoteo 2:9 Brad Bobot Panta unsa ang atong mabasa da kung magbasa ta sa Biblia. Ni ato lang magbasahon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 ingon nini. Ang mayong balita nga tungod nini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos. So, dili day ginapos. Dili pwede nga diha lang ka mubasa kinahanglan imong ipalugdang ba unsa ang buot ipasabot ni ana tinud-on ba kaha ni Huba nga siya moanhi aron sa paghukom sa mga matarong og sa dautan mao man na aroy problema. Kay ang uban mubasa pagka nagabasa stop. Maato sang trisapon kung tinud-on ba ni Jehovah nga siya mao ang maghukom sa matarong og sa dautan. Nabasa bitaw ninyo. Pero atong trisapon ni karon kay si Jehovah moanhi man aron sa paghukom sa kanang gitawag sa mga matarong og sa nga dautan. Ang pangutana Brad Dennis buhat 17 bersikulo 30 Brad Dennis. Iunsa ba ang gitudlo ni Jehovah mahitungod sa paghukom? Doon na ba'y lain bang ayang gitudlo nga mao'y maghukom? Sumala sa atong Ginoong Jehovah unsa ba'y nakapayag sa buhat 17? Ang nakapahayag din ni sa buhat 17 bersikulo 30 ngadto sa 31 dinhi nagpaila lang nga ang Jehova nagtudlo og usa ka tawo nga maoy iyang gisangunan sa paghukom. So matud pa din sa bisan diretso na nato sa 31 no? Sige, basa. Buhat 17. Matud pa din kay siya nakatudlo na og adlaw kanus asubay sa katarungan iyang pagahukman ang kalibutan pinagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang nini o kini iyang gipanghimatudan ngadto sa tanang mga tao pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. So wala ang gibanhaw mo ang atong Ginoo Kristo nga mo. So nagtudlo si Jehovah sumala sa gibasa ni Brad Dennis kay siya nagtudlo ang Dios ni nga si Jehovah og siya nagtudlo na og adlaw kanus asubay sa katarungan iyang paghukman ang kalibutan pinagi sa usa ka tawo na iyang gitudlo nga usa ka tawo nga iyang nga mao ang iyang gitudlo nga mao ang maghukom nga iyang gitudlo alang niini og kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Wa may laing nabanhaw gikan sa mga patay. Ang ato Ginoo Kristo nga siya nagtudlo di ay sa atong Ginoo Kristo nga mao ang maghukom sumala sa atong nabasa sa Biblia kay bisag walay mabasa nga Kristo pero giingon man diha sa Biblia nga gibanhaw sa mga patay kinsa ba gibanhaw sa mga patay wala ang atong Ginoo Kristo unsa pay mabasa nato Brad Samuel sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4 kinsa ba ang gibanhaw sa mga patay mabasa ba gyud nga si Kristo mao gyud na ang gibanhaw sa mga patay nga mao kana ang gitudlo ni Jehovah nga mao unya ang maghukom ani Brad Cesar atong basahon ang nakasulat sa Biblia kung kinsa ka nang gibanhaw sa mga patay gikan sa mga patay nga mao kana gitudlo lugar sa Dios nga matud pa mao ang maghukom kung kinsa ka na niya basahon nato ang Roma sa yang kapitulo 1 bersikulo 4 gingon ug uban sa gahom matud pa gipaila ang anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi siyang pagkabanhaw gikan sa mga batay si Jesucristo nga atong Ginoo busa gibanhaw diaw sa Dios gikan sa mga patay nga mo kani gitudlo niya mao ang sa paghukom lugar sa kalibutan walay lain diha sa atong Ginoo Jesucristo mga malnamo nga salaktod nga pagkasulti atong diretsohon si Kristo mao gitudlo ni Jehovah nga mao maghukom pero ato ning trisapon gihapon dili kay hunong nanta kay ang uban na ba pong magbasa sa Biblia ila dayon konklusyon ano klaro ana Brad nga si Kristo mao ang gitudlo nga mao maghukom unya nga nung mulalis man mo ana mao lagi pasagdan ta ang Biblia kay kamo manggod sa inyong kaugalingon nihit magud mo kaayo og pagsabot sa Biblia ug nihit pod mo mga bersikulo nga dili man gud ninyo basahon ang whole context ba ang tanan ba nga mga pamaagi ba sa Biblia kay
usaragoy kamatuoran Brad Samuel, Brad Dennis, Brad Bobot Panta, dili daghan ang kamatuoran, usa lang ang kamatuoran nga may mutudlo sa tinuod, dili kay daghan. Busa nining puntuhan nining si Tasa Brad Cesar, wala gani napaltos na ang mga pagdahom Jehovah's lugar sa Witnesses. mga Jehovah's Witnesses. Oo, kay ang nagtudlo ilang ko. gidawman, ang amahan nga mo siyuba mo daw ang hukom. Pero sa pagsusi na to, ang amahan nga mo siyuba nagtudlo di ay siyag usa ka tawo Nga? iyang gibanaw gikan sa mga patay Nga mao ang- aron sa paghukom sa kalibutan nga mao natuman diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ipalugdang pa yun na to, Brad Samuel, kung tinudon ba yun ni Kristo nga siya ang maghukom, mao manaroy wa masabti atong nila. susihon, Brad Cesar. Karon, iunsa pa ba ang ipakita sa Biblia, Brad Dennis? I-read ang Juan Kapitulo 5, versikulo 22. Ikama dayon sa 28 ug 29. Unsa ba ang dugang natong mabasa diha? Si Kristo bagyod mao bagyod ang gitugyanan sa paghukom. Unsa atong mabasa diha sa Juan? Matod pa din sa Juan, gipahayag Kapitulo 5. sa nakasulat sa Juan Kapitulo 5, versikulo 22, no? Ikama Kama 29. Matod pa din 28 ngatos 29. Sige. ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa. Ana. Oh. Oh. Hinunua ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto sa anak. Kita mo. Oh. Sige, padayon. Sa 28. Dinhi sa 28. Ngatos 29. Oh. Ayaw kamo kay bulong nini. Kay ang takna nagasingabot na nga ang tanan nga na sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang mananagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. So, ang nakita natong payag sa Biblia, Brad Dennis, sa imong gibasa sa Juan Kapitulo 5, versikulo 22, nag-ingon, ang amahan, nakisa man ning amahan, hiuba man ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa, Klaro na. hinunua ang tanang paghukom, gitugyan niya ngadto sa iyang anak. O klaro kayo, kamo mga Jehovah's Witnesses, amot, og nabasa ba ka ninyo? Ha? Ang inyo ha, gibasa niyo ang dantugon, tinuod man nga nabasa nga si Jehovah moanhi sa kalibutan aron sa paghukom sa matarong og daotan, pero wa man lagi tinuod lagi. Iya mahinong gipasa dito siyang anak, iya mahinong gitugyan ngadto siyang anak kay gani ang Biblia nagtug-an nga ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, hinuno ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto siyang anak. Nining puntuha, Brad Dennis, Brad Samuel, Brad Bobot Panta, si Kristo na mao ang gitugyanan sa paghukom, pero ato gapon ni usisaw tinud-on bagyod ni Kristo nga siya ang maghukom sa mga buhi sa mga patay, mamaniwa nila masabtigot. Be karon lahi man ta magpamatuod sa Biblia, Brad Samuel, Brad Dennis, Brad Bobot Panta, kay mga sitas ang ato ang gibasihan. Wala kita dinhi nagsulti-sulti lang sa atong kagulingong bakba, kundi na ay mga dokumento. Kay mo na giingon sa atong langitnod nga magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga kung magpamatuod mo, kinanglan na ay mga dokumento na ay mabasa. Pareho ragod na, mingon ka nga, ako Brad, na ako yuta nga ibaligya. Kinanglan na akay mga dokumento nga ipakita nimo nga ikaw mao ang tinuod gatag iya sa yuta, dili kay hirsi lang. Mausab ni ang Biblia. Kinanglan nga kung magpamatuod ta mabasa gyud nato sa Biblia, dili kay dili nato mabasa, ang uban ba magbinaba lang. Karon niya. Klaro na kayo nga paghukom gitugyan nga to kang Kristo. Unsa pa'y pahayag sa ikaduhang Korinto, Brad Samuel, ni Apostol Pablo, kay sulat man ni Apostol Pablo kini ikaduhang Korinto 5:10. Niya Brad Unsa ba ang pahayag ni Kristo nga mao gupod ni gihuptan sa tanang mga reliyon karon? Nga klaro gyud kayo, Brad, nga si Kristo muanhi aros paghukom. Ay be, unsa mabasa gud nato da? Brad Niya Samuel? Brad Cesar, mao kini usab ang gibasihan usab sa mga Nakalaing halos relihiyon. tanan sobra ni sila mata mga 80% siguro o 85% siguro ni naglaom man ni Brad Cesar tungod ni anyang sitasa nga gibasa o atong pagabasahon sa nakasulat sa Biblia. Kay naa maguni ang gibasa niya maguni sa sulat ni Apostol Pablo nga matud pa sa ikaduhang Korinto siyang kapitulo 5 bersikulo 10 mao ni ang ila pong gibasihan. Daghan sila ang nagbase ni Brad Cesar Tanang relihiyon halos. halos tanan Born again, sa walay Protestante, pagsusi Katoliko. nga kining
sitasa o kining kanang kining sitasa nga atong pagabasahon, kini baka buhaton ba usab ka Ni sa Kristo. atong Ginoong Hesus Kana, Kristo. pareho ba sa kang Hiuba ba? Mo na aturon ato kini pagasusihon karon basisan. Niawa ang ilang gibasihan. 5:10 sa ikadang Korinto inyong patalinghugan. Kay kinahang matud pa, kay kitang tanan kinahanglang magapakatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan. Busa konklusyon dayon, busa si Kristo gyud daw ang muhimo sa paghukom. Nga naman tuod kay kinahanglan kuno kitang tanan brad mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Busa mo ni atong sisyon kun himuon ba gyud Ni sa Kristo. ato pong Ginoong Hesus Kristo ang paghukom sumala sa unya sa atong masayran karon. Mamakian lang niyo mga malnamo nga magsunan. Kay amo gini karon nga pribahan nga kun duna may himuon may tabo nga paghukom, dili gyud ang Amahan, dili pod ang Kristo sumala unya mapribahan nato sa Biblia. Okay, karon. Klaro kayo ang pahayag ni Pablo nga maupoy gituhuan sa mga pastor, mga ministro, mga diakono o bisang kinsa nga mga kadagkuan diha sa kadagkalaing kasimbahanan nga brad mga tubang ligitang tanan sa hukmanan ni Kristo. Nya nganong mulali sa man mo ana nga klaro makayan na brad. Maubitaw na dito bitaw sa una nga atong gibasa nga muan ni si Jehova aros paghukom sa mga matarong ug dautan. Wa man lagi gibuhat ni Jehova, iya man lagi gipasa sa anak. Mo man ni wa masabti ninyo kamo mga pastor, mga ministro ay lagi kalain ninyo gibasa man lang namon ni Biblia. Niyo ba? Busa ato ning klaruhon ni tinud-on ba kaha kining pahayag ni Apostol Pablo nga kitang tanan kinanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo ug dautan. Mo maniro ng atong trisapon nga wa gyud ni masabti gapon sa nakalaing mga pastor, mga ministro, katolik, petipender o kinsa pa man. Karon ang pangutanan ini Brad Bubot Panta. Iridi ang Juan, Kapitulo 8, versikulo 15 o 16. Ang pangutanan mao, himuon kaha ni Kristo nga siya mao maghukom kay gipahayag man ni Apostol Pablo kay tanan kinanglan mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas ug maayo ug dautan. Kini kaha nga pahayag sa ni Apostol Pablo kun ato ni trisapon pag-ayo. Himuon bakaha ni Kristo kay kun si Pablo may musulti, mga tubang man daw ta sa hukmanan ni Kristo. Ang pangutana mao, si Kristo atong pangutanon. Himuon bakaha ni Kristo nga siya mao ang maghukom. Sumala sa nabasa ni Brad Samuel sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 10. Unsay mabasa na to diha Brad Bubot Panta? Ni atong basahon ang Juan sa Kapitulo 8, versikulo 15 ngadto sa 16. Kamo naghukom pinasubay sa tawhanong pagi. Apan wala ako maghukom kang bisan kinsa. Ngani kung himuon ko man ang pagpanghukom, Matud ba ni Kristo? matupad ni sa atong Ginoong Kristo. Ang akong hukom tinuod kadili man ako rang usa ang maghukom, kundili ako o ang Amahan nga mao ang nagpadala nako busa ang atong Ginoong Kristo matud pa niya nga silang duha ug sa iyang Amahan mao ang Kun himuon ang paghukom. kun himuon Naay kun. Oo. Kanang kun conditional man na. Oo. Dili may kumo kay mao ni gud na literal gyud na giingon ni Kristo kamo nagahukom pinasubay sa tawhanon paagi apan wala ako matupad ni Kristo wala ako klaruhan na mga pastor wala ako matupad ni Kristo apan wala ako maghukom kang bisang kinsa ngani matupad ni Kristo kun anay kun kondisyonal ni kun himuon kuman ang paghukom ang akong hukom tinuod kay dili man akura ang usa nga maghukom kundi ako ug ang Amahan nga mao ang nagpadala kanako. Kun himuon daw ni Kristo ang paghukom, dili lang daw kay siya lang ang matubang, kundi pati po ang Amahan na ay kondisyonal ka na, mga higala o mga kaigsuunan.
Karon, pahayag na ni Kristo ha, mga pastor, mga ministro, mga Katolik pitipender nga makabasa og sitas, konklusyon dayon. Bro, klaro kayo kitang tanan mga tubang sa ukman ni Kristo. Mao manaruyop ninyo masabti God, kay undang ram gud mo sa usa ka sitas God, pero atong ipalugdang para klaro gyud. Kung himaon ni Kristo ang paghukom, dili lang daw ang maatubang sa tao, kundi dili lang siya, kundi pati ang amahan. Kung himaon, kondisyonal man na. Be karon, ang pangutana Brad Samuel. Tinud-on ba ka ni Kristo ang paghukom og nagtudlo ba si Kristo og lain nga mao maghukom? Ato ni klaron si Kristo ang baba ni Kristo may ato ang pasultihon dili ning baba sa mga pastor, mga ministro og uban nga mga diakon og uban pa nga naang mga nagbasa sa Biblia atong usisahon ang Biblia. Ha? Prubahan ba nato ba kay mao lagi na nga kinahanglan lagi tag dokumento. Karon ang pangutana Brad Samuel. Si Kristo ba kay kondisyonal man ang iyahang pag-ingon nga kun himuon kuman ang paghukom dili man lang ako ang matubang kundi pati ang aman ang pangutana Brad Samuel. Si Kristo ba tinud-on ba gyud niya ang paghukom? Be atong pangutan-on ni Kristo Juan 8:50 Brad Brad Samuel. Cesar, maayo si Kristo mo atong sundan Brad Cesar. Oh, siya atong pasultihon. Aron nato makuha ang kanang sakto bang detalye. Oo. Kay lisod man tag maguna-una ta, may nang susihon nato kun unsa gyud ang pahayag ni Kristo. Kun himuon ba gyud niya ang paghukom kay matud pa niya kun himuon niya ang hukom kuno niya tinuod pero dili lang siya ra ang hukom kun niya pati ang iyang aman pero ang amahan na sa 5:22 atong gisusi nitulod pud ngadto siyang anak. Busa ang Itugyan. Kristo naman atong susiyon kun himuon niya ang paghukom dili pud siya ra ang hukom kundi pati ang iyang aman. Pero himuon ba gyud ka ni Kristo niya atong susiyon kun si Kristo bagyod ang muhimo sa paghukom sumala sa atong mabasa sa Biblia. Sa 8:50 sa Juan, inyong patalinghugan mga mahal namo nga mga kaigsunan gingon. Ngani matud pa ni Kristo, dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ingos Kristo ha. Ana ay usa nga nagitinguha niini alang kanako. Nagtudlo sa O usa. siya matud pa si kanang usa mao ang hukom. Busa matud pa ni Kristo, ana ako ni usa. Nga yang gitudlo nga mao ang kana kunong usa nga yang gitudlo, mao kana ang hukom sumala pa sa sulti sa atong Ginoong Hesus. Ngano nagtudlo man siya nga nay usa tungod kay si Kristo dili gyud mao ang maghukom sa pruibahan ko unyara Brad Samuel ato sa ni ipalugdang. Okay, Brad Unya Cesar. lang usa kay moabot sa Susiyon sa nato lang kinsa nang usa. Oh, sige. Di lang ta magdali-dali kay ato ni klaro bigod ni. Karon ya. Di man na nato mga pastor, mga ministro o mga diakono o ubang pang mga Katolik pitipender. Si Kristo nagtudlo og usa. Nga mao ang maghukom. Nagpasapasa na. Permero ang amahan mao'y mahukom. Unya paghuman dito sa amahan, nagtudlo na pud ang amahan. Ngadto sa iyang anak gibanaw sa mga patay, nagbanaw sa patay nga mao usab ang maghukom. Gipangutana na pud nato si Kristo. Nag-ingon dai si Kristo sumala sa gibasa ni Brad Samuel, dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan na naay usa nga nagtinguha niini alang kanako og siya mao ang maghukom. Nagtudlo na po si Kristo og lain. Pastor, mga ministro, mga Katolik pitipender, basigwa ninyo ni mabasahe. Ha? Sige patalingog lagid mo kay ato gyud ning ipalugdang bagyod nato niyang kamatuoran. Timan na ta mga pastor, mga ministro nga si Kristo nagtudlo og usa nga mao ang maghukom. Karon unsa bay pahayag Brad Dennis ni Kristo dugangan ta? Iridi Brad Dennis ang Juan kapitulo 12 versikulo 47 o 48. Pangutan-on ta si Kristo. Kristo, ikaw ba yun ang maghukom? Bayon sa ba ang pahayag ni Kristo sa pag-anhin niya sa kalibutan, Brad Dennis? Aniya ang real gayod nga Bahayag ni Kristo. pahayag ni Kristo dinhi sa kalibutan.
sanglit dili man siya maghukom. Matod pa niya sa 47 nga bersikulo sa Juan Kapitulo 12. Kon kinsa ang mga magapatalingog sa akong mga sulti ug dili magatuman nini, ako dili magakum kaniya sa tumanagtugan nga di siya mahukom sa kang bisan kinsa. Kay ako mao ni ang final niya ha, din sa kalibutan ang iyang purpose. Kay ako wala man mo anhi aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan kadtong sa mga makasala. Mo tay pasabot niya. Karon atong nabasa, sumala sa gibasa ni Brad Dennis, nga matod pa sa gibasa ni Brad Dennis sa 47, kung kinsa ang magapatalingog matod pa ni Kristo sa akong mga sulti, ug dili bagatuman niini, ako dili magahukom kaniya. Kay ako, si Kristo nag-ingon na, wala man mo anhi sa kalibutan, aron pagahukman, aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Kung mao, ang purpose lang di ay ni Kristo dinhi, mao ang pagluwas sa kalibutan. Karon, ato gapong ipadayon kini. Ang pangutana mao, kinsa magyud ay ang maghukom? Mao na ang pangutana diha sa mga pastor o sa mga ministro o sa Catholic Pitipindir, mga ministro sa PBCM, kay dili man kaha si Jehova mao maghukom, dili man di ay si Kristo mao maghukom, kinsa man day ang maghukom? Pwede ba nga inyong isulti mga ministro sa PBCM kinsa ang maghukom? Ay oo, isulti gyud na namo, pero biblical, dili kay amo lang buot-buotan. Nga mag-ingon mi nga mao ni si Talpulano ang maghukom, na ay dokumento nga among pagbasahon. Ikinsa man di ay mao ang maghukom? Pangutana na sa mga pastor o sa mga ministro o sa mga Catholic Pitipindir diri na to. Na ay tubag. Be, unsa ba ang atong mabasa? Sumala dinhi akong pagbasahon. Ang Juan Kapitulo 14, versikulo 15, ngadto 17, unsay pahayag dinhi sa atong Ginoong Hesukristo. Patin-awon gyud nato ni kinsa gyud ang maghukom, kay mao man ni makalibog manggod og dili nato ni isulti ang kamatuoran, kay unaw na aragod baliko na gud nato, permiro nabasa nato sa Salmo 96, versikulo 13, si Jehova mao ang maghukom, muan ni siya aros maghukom. Unya sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 17, muan ni si Jehova aros paghukom sa matarong ug daotan. Unya pagkahuman gidinay na po ni Jehova, ningon na po si Jehova, nagtudlo kog usa nga mao maghukom, nga mao ang gibanhaw sa mga patay. Kinsa man ang gibanhaw sa mga patay? Si Kristo. Unya gipangutana na po nato, gisunda nato si Kristo. Unsay payag ni Kristo? Ingon si Kristo, wala ko manhis kalibutan aros paghukom kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Karon atong patin-awon dinis Biblia, kinsa gyud ang maghukom? Na ato ning basahon. Nag-ingon dinhi sa 14 versikulo 15 ngadto sa 17 ang atong pagbasa, ingon ini ang pahayag sa Biblia. Bisan sa 10 lang usa gingon. Juan 14, 15 ngadto 17 ingon. Kung nahigugma kamo kanako, matud pa ni Kristo, inyong pagatumanon ng ako mga sugo, o ako mga muyo samahan, o kamo iyang paghatagan og lain nga manglalaban nga makig-uban kaniyo hangtod sa kangturan. Nya kinsa man kining lain nga manlaban nga makig-uban hangtod sa kangturan? Yan siran sa 17 nagingon nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kang kinsa daw ang kalibutan dili makadawat, tugod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kani apan kamo nakailan na kaniya kay siya nagapuyo man ubang kaninyo ug man na siya sa sulod ninyo. Timan nato si Kristo matud pa niya, kung nahigugma mo nako tumanan ninyo ang ako mga sugo. Sa diha nga motuman ang tao sa sugo, mga muyo daw si Kristo siyang amahan. Aron ipadala ang lain nga manlalaban. Lain wa mag-ingon. Nga si Kristo na, kay si Kristo goy nga moyo, nya siya ra lugar ng manlalaban na bagoy lain nga siya ra pod. Di dako kayong sa likwaot na.
unsa ang gipangamuyo ni Kristo nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa daw ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo nakailan na kaniya kay siya magapuyo man uban kaninyo ug manha siya sa sulod ninyo. Nangamuyo si Kristo og lain nga manlalaban. Pag ingog lain nga manlaban, dili na si Kristo nang lain. Wa may supak na Brad Dinis nga imong mabasa sa unang Juan nga imong gibasa nga ang kanang Kristo gitawag po na og manlalaban, pero kay si Kristo magpadalaman og lain nga manlalaban nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Karon ang pangutanan ini Brad Samuel, kay balibad man ang amahan, pasas anak, mag-abot sa anak po, balibad gapon ng anak. Bisumala sa Biblia Brad Samuel giklaro bagyod kay magpadalaman daw si Kristo og lain nga manlaban nga mga espiritu sa kamatuoran. Ikinibang espiritu sa kamatuoran gitinaw ba gyud sa Biblia nga mao gyud na siya ang responsibilidad nga mao niya ang mohukom sa kalibutan. Mabasa ba litra por litra nga ang Espiritu Santo gyud mao gyud ang maghukom sumala sa pahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Ani Brad Cesar, puribahan nato ang Biblia nga gisulti lugar ni Kristo kay nagtudlo man siya og magpadala siya og lain nga manlalaban nga mao kanang Espiritu Santo sa pagtuman. Pero kining Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo ang buluhaton niini maoy muhukom sumala pa sa atong mabasa sa Biblia niya. Sa 16 atong basahon, bersikulo 7 sugod sa 7 hangtod sa bersikulo 10 gingon ngani ingon si Kristo suginlan ko kamo sa tinuod nga mayo alang kaninyo nga mo pahawa ako. Kay kung dili ako mupawa, matud pa ni Kristo, ang manlalaban dili muanha kaninyo. Kadtong lain nga manlalaban nga Espiritu Santo ha. Apan kung mupawa ako, siya akong ipadala kaninyo katong Espiritu Santo. Ug inagabot na niya niadtong Espiritu Santo, iyang pailhon ang kalibutan maytud sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Maytud sa sala kay sila wala man mosalig kanako, maytud sa pagkamatarong kay ako moadto man sa amahan ingon si Kristo ug dili na kamo makakita kanako. Mo de hinungdan nga mupawa ang Kristo tungod niya ng lain nga malalaban nga moabot nga ang bulaton niya ng lain nga malalaban nga moabot nga gipadala ni Kristo mao ay ang himo sa paghukom sumala sa atong nabasa sa Biblia. Dinaw litra por litra. Bala mo mutuog sa dili. Basta gitinaw sa Biblia nga ang Espiritu Santo mao na ang gitudlo ni Kristo nga mao maghukom. Kami bagod na mao ang nagbutbuot. Nabasa lang sa Biblia. Gibasa lang po namo ang Biblia. Gipatinaw namo unsay nakasulat sa Biblia. Be karon atong i-challenge kining mga nagkalaing relihiyon. Makatoliko man ka, mabon again, mapintikostal man ka, Jubas Baptist, Seventh Adventist, gi-challenge na mo. Tanang pagtulunan, gi-challenge na mo sa PBCM. Iribatal ninyo, sayop baning among hubad, nga si Kristo dili mao ang maghukom. Kung nabasa man ninyo, gibasa bitaw na to, nga si Kristo mao'y gitugyan sa paghukom. Gipahayag po ni Apostol Pablo nga si Kristo mao ang maghukom. Klaro man na, amo man nagibasa ka ganina. Pero gipatinaw ta, himuon ba ni Kristo ang paghukom? Ning balibad si Kristo. Kay matud pa niya, wa kumanhis kalibutan aron paghukman ako ang kalibutan. Kundili mianhi ko aron sa paghuko, aron sa pagluwas sa kalibutan. Nagtudlo si Kristo og lain nga manlaban nga mo Espiritu Santo nga mao ang maghukom. Kaklaro atong gibasa ni Brad Samuel ang nakasulat sa Juan. Matud pa ato ganing balikon pagbasa ang Juan 16 bersikulo 7 unsay pahayag sa atong Ginoong Kristo. Si Kristo mismo nini mo oy nagsulti dili kay kami. Matud pa ni Kristo nga ni sugilan ko kamo sa tinuod nga mayo alang kaninyo nga mopawa ako. Kay kun dili ako mopawa ang manlalaban dili man kaninyo apan kun mopawa ako siya akong ipadala kaninyo. Og ginig-abot na niya sa atong ilaing nga manlaban nga mga Espiritu Santo iyang pailohon ang kalibutan may tungod sa sala og sa pagkamatarong og sa hukom.
may tungod sa sala. Kay sila matud ng Kristo, wala man mosalig kanako, may tungod sa pagkabatarong, kay ako maadto masamahan ug dili na kamo makakita kanako. Klaro kaayo nga ang resulta di ay ngano nga si Kristo dili na maoong maghukom, gitugyan niya ngadto sa Espiritu Santo tungod kay matud ba ni Kristo moadto siya sa iyang Ama ug dili na mo makakita kanako. Kaklaro ana. Pero mao ni atong challenge. Kamong mga pastor, mga ministro, uban pa nga mga gitawag og mga saksi ni Jehova ug uban pa nga mga Katolik pitipindir, kining among gibasa i-rebuttal, i-refute. Ingna nga sayop ni. Padad-e may dinig text o tawag ba mo sa among programa o text ba lang ang among numero 0955-1138-128. Usbo na mo. Ang among numero 0955-1138-128B. Iribatal. Inasayop man inyong hubas Biblia, mga ministros PBCM. Sayop man inyong masters pagtudlos Biblia. Iribatal. Tanawon ta. Ha? O kinsay na sayop na to sa pagsabot. Kaya nga naman, ang inyong mga sitas, among gibasa. Pero kining among gibasa, pero inyong supakon. May supakan ninyo kung sayop pa ang among hubad sa Biblia. Sayop pa ang tudlo ni Master Derek kanamo. Kung manaroy problema ron. Sa to pa, Brad Dennis, klaro kayo, nga di ay si Kristo nagtudlo na pud og usa nga mao ang maghukom, nga mao ang lain nga laban, nga mao ang Espiritu Santo ang hinungdan nganong dili siya maghukom tungod kay maadto siya sa iyang Ama ug dili na daw ta makakita sa atong Ginoong Kristo. Karon ang pangutana, nganong naingon man ana mga ministro PBCM gisulti unya pagkuman bakwi-o na pod sa Amahan, bakwi-o na pod ni Kristo. Sa Biblia ba ang Diyos ba doon na bagay pagbakwi sa iyahang mga sulti? Oo! Mamanaywan ninyo masabtigod. Basa Brads, bobot panta. Ang Zacarias Kapitulo 9, versikulo 10, yung sabay atong mabasa, ang Diyos ba makahimo ba siya sa pagbakwi sa iyang mga sulti? Kay matod pa sa Amahan, siya maghukom. Pag-abot po dito sa Amahan, iyang gitugyan na po siya ang anak. Sa ito pa, gibakwi. Pag-abot po dito sa anak, gibakwi na po. Iyan na pong pasa na po dito sa lain nga malaban nga mga Espiritu Santo. Ang Biblia ba, Brad Bobot Panta, doon na bagi pagbakwi ang Diyos sa iyang mga gipamulong? Doon ay pagahimo usab ang Diyos ng pagbakwi sa iyang mga gipamulong. Sumala din ni sa atong matagad sa Zacarias sa Kapitulo 9, versikulo 10. Og gubon ko ang karo sa gubat nga gikan sa Ephraim, og pamatyon ko ang mga kabayo nga gikan sa Jerusalem, og pamunggoon ko ang busugan nga igugubat og siya magasulti mahitungod sa pakigdait sa mga nasod. Og ang iyang dominyo mokaylap gikan sa usa ka dagat ngadto sa usa ka dagat og gikan sa suba hangtod sa kinatunan sa kayutaan. Timan ana to nga ang Diyos matupan niya gubon ko ang karo sa gubat gikan sa Ephraim o pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem, pamungguon ko ang busugan nga igugubat og siya magasulti may tungod sa pagigdait. Timan nanta nga gisaaran sa Dios, gisulti sa Dios nga gubon daw niya ang Ephraim. Pero ang pangutana, Brad Samuel, kining pahayag sa Dios nga iyang gubon ang Ephraim, giguba ba yun sa Dios ang Ephraim? Kay gipahayag man ni Zacarias nga gubon daw sa Dios ang karo nga igugubat sa Ephraim. Tinud-on baka sa Dios nga gubon gyud niya ang Ephraim? Unsay ato mapahayag sa Biblia, Brad Samuel? Aniya, Brad Cesar, mo gani na atong giingon kaganina sa atong istorya, Brad Cesar, nga ang Biblia wala lagi ni mabilanggo sa usa lang kasitas. Paggisgot nga pagbasa nato kaganiya sa ika-2 Korinto 5:10, sa tubangan ni Kristo siya ang mga tubang kitang tanan daw
paghukom? sa paghukom ni Kristo, pero atong gisusi ni gawas nga si Kristo dili day maong hukom, na di usay yang gitudlo nga mo ng Espiritu Santo nga laing malalaban. Ingon ni ana ba, kung mubasa tag usa ka sitas, dili nato makuha ang saktong detalye sa kasaysayan sa istorya mga malnamo nga mga kaibigan. Sama ni nga dunay saad sa Dios, nga gub-on lugar sa Dios ang karo sa igubat sa Efraim, pero sa atong pagsusi nga kining sidasa maguba bagyud ni, wala bagyud pagbakwi na sumalapas pangutana ni Brad Cesar. Sige. Ay ang paghukom pinasugdan ang amahan, diyo dayon didto na po siyang anak, wala ang amahan didto sa anak, dunay pagbakwi sa ato pa ang anak pod ni susi ni Bakwi atong na Gisus pod. gibakwi gyapon, gipasa po niya sa Espiritu Santo. Busa ingon ni ini sa Biblia na bagi pagbakwi sa pangutana ni Brad Cesar na kaysa gibasin ni Brad Panta ang matud pa sa Karyas 9:10 nga matud pa dunay saad sa Dios nga gub-on niya ang karo nga igubat sa Israel. Sige, Sa pagsusi sige. na to nagtuo magyud ang gub-on gyud, pero wala bagi pagbako niya bakwi niya sa Usya sa kapitulo 9 bersikulo kapitulo 11 bersikulo 9, mga mahal namo nga mga kaigsunan, matud pa sa atong mabasa, dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligot-got, ingon ang Dios, ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Efraim, kay ako Dios man ug dili tao. Bisag kita diya lang mo? busa dunay di pagwakwi abilidad sa Dios mga malnamo nga magsunan, nga ang iyang saad duna po di saad niya nga pwede po niyang dili tumanon iyang bakwion sumala sa gibasa nato sa Biblia. Kay klaro man kayo, Brad Samuel, nga sa una natong gibasa ang Salmo 96:13, si Jehova moani aron sa paghukom. Unya dayon niingon si ang Ecclesiastes 3:17 nga si Jehova moani aron sa paghukom sa matarong ug sa dautan. Unya ato na pong gitris up, gitudlo na po dahil niya si Kristo nga mao maghukom, pag abot po ni Kristo, balibad po si Kristo, nagtudlo po siya lain nga mao maghukom, mao ang Espiritu Santo. So, tinaw kayo nga ang Diyos na agyuday pagbakwi sa iyang mga sulti. Pwedeng himuon niya, pwede pong dili niya himuon. Ingon na ang paagi kung mubasa ta sa Biblia, kung mo pasabot ta sa Biblia. Ato timan-an, Brad Dennis, nga si Kristo may hinungdan, nga ang Espiritu Santo mo yang gitundo nga maghukom, kay mo ato daw siya sa iyang amahan. Ug dili na daw ta makakita sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, Brad Dennis, doon na pa ba'y dugang pahayag sa Biblia nga ang tao tama naman lang sa pagpangandoy nga makakita sila sa anak sa tao apan dili na sila makakita niini. So Lucas 17 bersikulo 22, Brad Dennis, na abay mabasa nato nga ang Kristo dili na gyud makita pa, mangandoy na lang ang tao, pero ang pangutana karon tama na sa pagpangandoy apan si Kristo di na gyud makita. O adto nagay katumanan sa pahayag nga si Lucas. Kristo nga dili nagayod makita pag-usab, no. Sumala pa din siya nakasulat sa kapitulo 17 versikulo 22 sa Lucas. Matod pa din og siya mingon sa iyang mga tinunan matod pang Kristo, ang mga adlaw mag-abot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili kamo makakita ni. Kita mo? Daan na pag-ani sa panahon pas mga apostolis. Daan na galing gipasabot ni Kristo. Daan na gisulti ni Kristo. Ngadto siya mga tinunan. Nga di moabot ra ang panahon. Nga dili na mo makakita nako. Ang mga apostol gani ha. Mao gisultihan ana, moabot ra ang panahon nga mangandoy mo sa pagtan-aw sa anak sa tao apan dili ra unya mo makakita niini. Kita pa ba kaha makakita nga bisan pagani ang mga apostol sa ilang kaugalingon gisultihan sila ni Kristo nga kamo mangandoy lang mo nga mga mutan-a mo sa usa sa anak sa tao apan dili na mo makakita niini. Busayngon ana, kita pa kaha na makak pa ang gipahayag sa Biblia, wa ni mamakak kadaghas mga reliyon na nagsige ingon Jesus is coming in December 21. Daghang mga reliyon, mga born again Baptist, mga Sabadista, sige lang ingon nga mobalik si Kristo, hapit na mobalik Kristo, naabay Kristo ni balik. Wa nganuman, wala mamakak ang Biblia nga matud pa ni Kristo, dili bakakot si Kristo nga nag-ingon di na mo makakita kanako, tama ra mo sa pagpangandoy.
Pero ang mga relihiyon karon sa mga sama sa mga pastor, sama sa mga ministro o mga Katolik makita gyud ang Kristo. Mao man na ron. Gisupak na ninyo ang Biblia eh. Sumaagod daghan mo mga prediction. Ha? Gibutangan pagbuwan, gibutangan pagpitsa. Jesus is coming. Jesus is coming. Na dias dalan ay. Makita nimo na dias dalan. Na dia nagbutang-butang karatula papel Jesus is coming. Prepared Jesus is coming. Na makita nimo sa mga dalan. Ha? Kadugay na ni ana. Hangtod karon wa gyud Kristong mibalik. Kano man dili si Kristo bakakon. Ang mga bakakon mao ni mga pastor, mga ministro, mga diakono uban pa nga mga Katolik petipede. Mao ni mga bakakon. Mao man ay klaro-klaro ba? Pero unsa pay dugang bubot panta? Mateo 23, makita pa ba ang Kristo sumala sa Mateo 23:37 ngantos 39? Dili na yun makita ang Kristo, Brad Cesar. Atong pagbasa din sa Biblia sa Mateo sa kapitulo 23, 37 ngadto sa 39 atong pagbasa. Magingon kini sa pagpahayag. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga anak kanimo, sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagadumili kamo. Tan-awa mabiniyaan o mamingaw ang inyong balay. Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita ka nako pag-usab, hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Busa dili na makita ang atong Ginoo si Kristo sumala sa atong nabasa. Klaro kayo imong gibasa. Berbubot panta dili na mo makakita ka nako pag-usab. Nya kamo kumusta man mo mga pastor, mga ministro, mga diakono, uban pa nga mga magwawali sa mga Katolik petipender. Namakakpas Kristo, matupad Kristo, dili na mo makakita kanako pag-usab. Pero ang ubang mga reliyon, oy, makita oy, muhukom sa buhis mga patay oy. Nabasa bitaw nato, wa man lagi tinud-an ni Kristo ang paghukom. Gipasa man lagi niya si Espiritu Santo, busa diha sila nangasayop. Dili kay ang ministros PBCM nga gipanguluhan ni sa among matutudlo, Master Tomas Eugenio Sr., mao ang namakakdili kami ang mga bakakon, mauning mga tao karon nga nagpataka lang og yawit-yawit sa ilang bakba nga mobalik na sa Kristo maghukom sa buhis mga patay. Unya gibasa bitaw nato yung mga sitas, wa man lagi balibad bagis Kristo, wa ko manis kalibutan, aron hukman ako kalibutan, nay usa nga ako itudlo nga siya magbakob, kinsa maghukom. Mabasa sa payag ni Kristo sa 1:16, sitting ngadto sa 10 nga ang Espiritu Santo mao maghukom sa matarong ug sa dautan. Mo ni klaro kayo, beso pa ka kuno na ang among hubad sa Biblia sayo ba. Ingon anak kung mubasa tas Biblia, kung mupahayag tas Biblia, dili kay makapasa mo nga kitang tanan mga tubang sa hukman ng Kristo, undang dayon mo diha. Klaruhaw sa ninyo. Ug unsay sumpay ana tinudoon ba na kay ang Dios dunay pagbakwi sa iyang kaugalingon. Ang nakadaot gud ninyo, kung magbasa lagi mo, diretso dayon konklusyon. Mo man wa ninyo masaptigod kinsa ang nakapahayag sa kamatuoran, di ba kami? Mo bita among gitsali supaka gali. Ug makaigo ba mo? Daghanan na mo nag-challenge din wa magiusa ng tiks oy. Way nagpabagbuang og tiks na inoy mag-tiks, magyaga-yaga. Magbugal-bugal. Pwede ba day na nga ang kamatuoran tubagon nagbugal-bugal? Di na pwede. Kung nagbasa mo sa Biblia sitas por sitas, dili kay ang inyo bugal-bugal. Karon ni ata. Unsa pa ang dugang natong pahayag sa Biblia? Brad Samuel, iridi ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 35 o 38. Unsa pay atong mabasa diha sa Biblia? Kay niya naman kita sa panahon sa Espiritu Santo nga mao maghukom sa kalibutan sumala sa pahayag sa Biblia. Beon sa ba ang gipakita sa Biblia na abagay dig-ong mapruiba nga ang Espiritu Santo gyud, mao na gyud ang atong tuhoan ning atong bag-ong panahon. Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 30, Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo Brad Samuel, sa akong gibasa akong giingon kaganimo ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 35 ngadto 38. Unsay atong mabasa diha?
Brad Cesar, ato ni pagkabasahon ang giingon mo nga sita sa Hebrano, no, sa bersikulo o kapitulo 10 bersikulo 35 hantod sa 38 ang atong pagkabasahon giingon dinhi matud pa sa atong mabasa. Busa ayaw ninyo pagwad-a ang inyong pagsalig kay kini aduna ray unyay dakong balos. Kay kamo nagakinahanglan matud pa og pailob aron kamo makatuman sa kabuton sa Dios ug makadawat sa gisaad. Naay gisaad? Dunay gisaad ba si Sara? Okay, sige. Kinsa ka ning iyang gisaad? Sige. Nga matud pa kung nakatuman mo, makadawat mo sa iyang gisaad 37. Kay sa sulod lamang sa diyutayng panahon matud pa ang usang nga taliabot magaabot na og dili magalangay busa kato di ay gingon nga kaliabot gisaad mao day itong usa daw nga kataliabot nga magaabot daw og dili magalangay 38 apan ang akong tawo nga matarong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo ug kun siya musibog man ugaling kaniya walay kalipay ang akong kalag mao nay gingon nga gisaad nga dunay gisaad ba Cesar nga katong gingon nga taliabot nga moabot daw nga matud pa nga dili magalangan. Magalangan Okay. o magalangay. Karon kinsa ba kanang taliabot nga moabot nga dili magalangan? Nya nagingon apan ang akong tao nga matarong magakinabuhi pinagi sa pagtuo ug kun siya mosibog man ugaling kaniya walay kalipay nga akong. So kini di ang gisaad ni Kristo kun sibugan ni sa tao Way kalipay. matod pa ang Dios dili malipay kun imo ning sibugan kining iyang gisaad nga sa matod pa sa dutay lamang nga panahon sulod lamang sa dutay nga panahon ang usa nga taliabot nga mag-abot nga dili magalangan ang pangutanan niini Brad Bubot Panta. Ikinsa ba kining taliabot nga dili magalangan nga kun kini dili sibugan kini sa tao kay kun musibog ang tao niini ang Dios dili malipay. Iunsa ba kini kinsa ba kini ang gitawag nga dunay taliabot nga dili magalangan basa ang Juan 14. Balik ka pagbasa. Ani atong basahon ang Juan 14 sa iyahang bersikulo 26 ngadto sa 27 gingon kini sa pagpahayag. Apang ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. So kinsa day kanang taliabot nga dili magalangan nga dili angay sibugan sa mga tao kay kun musibog ang mga tao ang Dios dili malipay mao di ang lain nga manlalaban nga mao ang Espiritu Santo mao nang dawaton kinsay nagpahayag na si Kristo. Si Kristo mismo mao nagpahayag kadawato na ninyo ang Espiritu Santo kay og inyo nang talawan ang Espiritu Santo walay kalipay ang Dios. Busa angay gid ay nga dawaton kining Espiritu Santo. Ang gisaad ba si Sara? Rabi ka na hiding ba si Sara? Ang Espiritu Santo gisaad? O gingon nga dito si Bruhanon nga sulod sa duteng panahon moabot ang taliabot nga moabot nga dili mangalangan katong gisaad nga ang gisaad mao tong laing malalaban nga mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia nga kanang Espiritu Santo pod dawaton kana tungod kay kana matud pa sa atong libasa dili ipakaguol ang inyong kasing-kasing ni ipatalaw kay kung dili dawaton mao na ang pagtalaw mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ingon ana karon kay si Kristo dili naman makita sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon kay sumala sa gibasa sa Biblia naghilabtil lang na. Sumala sa Biblia kay si Kristo dili naman makita papag-usab. Kinsa maday ang puli ni Kristo? Alang alag ang pari, ang uban bang reliyon, mga uban mingon din ang mga kanang gitawag o Katolik. Ang pari may puli ni Kristo. Sa baraw, pataka raman mo. Ayaw magbutbuot, basa sa Biblia, ang pari may puli ni Kristo. Ang mga tao raman nalinglapod. Ikaw man padre ang ilis ni Kristo din sa kalibutan. Pag sure mo ay lama-lama mo basa mo sa Biblia
Be, karon ang Biblia atong basahon, dili nang inyo nga pare mo ay puli ni Kristo, ikaw man padre ang puli sa Dios din ni sa kalibutan. Mag-sure mo di oy. Biasa mas Biblia be. Unsa ang kapitulo, unsa ang bersikulo? Be atong basahon ni Biblia. Kini dito sa Biblia dili na inyong Biblia kay kanang inyong Biblia tabliya man na. Inyo ra man ang butbuot. Be, dili ta mo butbuot. Kinsay puli ni Kristo, bisahon ta ang Biblia. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto 26 nga ang Biblia nga ato pagabasahon ang pulong sa Dios tagingon. Kining mga butanga matud pa ni Kristo ginasulti ko ng daan kaninyo. Samtang kauban pa ninyo ako sa 26 apan kon makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan buli kanako siya mao ang magtudlo kaniyo sa tanang mga butang og magpahinumdum kaniyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsa di ay ang puli ni Kristo kadi naman siya makita pag-usab igo lang ang tao mangandoy nga mutan-aw sa usa sa anak sa tao apan dili na kamo makakita niini. Dili in taon ang pari may puli ni Kristo, dili po nang nagpailapod nga kuno siya si Kristo. Daghan ra ba ang nag-angkon nga siya si Kristo? Unya, kinsay nag-angkon? Si Oscar Ramiro Hernandez, si Maurice Clemons, si Kibuloy, kinsa pa si Pilimon Riam Bonanza, kinsa pa si Ruben Eclio, kinsa pa si Obispo Agapay nga naas di Pulog, kinsa pa si Mr. Anos nga naas Manila, kinsa pa si Hasan Misari, daghan ang nag-angkon nga sila mao si Kristo. Pero ang magdalabas ang ngalan ni Kristo, Brad Samuel, mao ba gyud patuan sumala sa Biblia kining magdala sa Kristo o kining magdala sa Kristo mao ba hinuoy mao mo pasalaag sa mga tao? Be, Aniya bersisar katong magdala sa ngalang nga Kristo bersisar mao toy makapahisalaag. maoy mo pasalaag sa tao. Pasalaag sa tao bersisar gipasadyaan na kana sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo nga para makabantay ang tao. Niao sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 4 hantod sa bersikulo 5 inyong patalingugan mga malnamo nga magsunan gingon o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon magbantay kamo nga walay magapahisalaag ninyo. Kay daghan unya matupad ni Kristo ang mutungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalagon busa ingon ni ana ang pagpasidaan sa atong Ginoong Kristo nga katong mga tao nga maabot ang panahon nga dunay mga tao nga magadala sa pagbansagon sa ngalan nga Kristo busa nilutaw na sila daghan ang nilutaw nining atong panahon karon naa lugar si Agapay sa Davao si Kibuloy niya naa pa dito sa Manila basta daghan-daghan sila si Pilimon Riam Bonanza usa si kuan kanang si Agapay si Anos busa kanang tanan mga malnamo nga mao kana ang gipasidaan naigo kana sa pagpasidaan ni lugar Kristo sa atong Ginoong Kristo nga daghan di magdala magdala sa lugar sa iyang ngalan karon malnamo nga magsunod dugangan pa ta unsay paypayag dinhi sa pasidaan sa Dios o unya ko na dunay magaingon tanawa ni arang Kristo maingon man nas Davao o ato ara siya nas Davao ayaw gayud kamo pagtuon nini kay motungha ang mga mini nga Kristo og mga mini nga propeta og magapakitag dagko mangilhanan og mga katingalahan aron sa pagpasalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili tanawa gisuginlan ko na kamong daan busa kun siya magaingon kun sila magaingon kaninyo tanawa ato ara siya sa mga waaw ayaw gayud kamo pag-adto didto ug kun sila magaingon tanawa na siya sa sulod sa mga lawak ayaw gayud kamo pagtuon nini kay maingon nga gingon din na kung naaday mangkon nga naara diha ang Kristo tuas Manila naas Dipolog naas Dapitan naas sa Davao o ahain pa na tuas Amerika daghan man na dito sa Amerika Brad Samuel nga nagpatuo pod og Kristo matud pa sa atong Ginoong si Kristo matud pa niya ayaw kamo pagtuo niini kay kana mga mini nga Kristo kinsa bang tinod nga Kristo katong
umisakas langit mo tinuod dili ning mga nagpatuo nga Kristo, mga impostor kini. Natuman lang ang tagna sa Biblia nga kung mupawa si Kristo dinhi sa kalibutan, daghan unya ang magdala sa iyang ngalan. Natuman tanawa ang mga relihiyon karon. Ha? Kinsay gihimo nilang shield, kinsay gihimo nilang takuban. Mao ang ngalan ni Kristo. Sa unsang paagi nga numan nga sila nagdala sa ngalan ni Kristo, unsa bay purpose ni ana Brad Bobot Panta. Ezekiel Kapitulo 33, versikulo 31, unsay purpose nganong daghang nagdala sa ngalan ni Kristo nga usahay mag-away, magsinumbagay, wa magkayusa ang ilang prinsipyo. Biya unsa ba ang giingon dinhi sa Biblia? Unsay tumong nining mga tawhana? Niya nang basahon ang nakasulat sa Ezekiel Brad Cesar sa 33. Ezekiel 33 sa bersikulo 31. Og sila mga kanimo ingon sa katawhan nga mga og sila maglingkod sa tubangan nimo ingon sa akong katawhan. Og sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana kay pinaagi sa ilang mga baba. Sila magapakita sa labihang gugma apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Unsa day tumong ani mga tawhana nga nagdala sa ngalan ng Kristo? Ganansya. Unsa pa brad dinhi sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Unsa pay pahayag ni Apostol Pablo? Kalabot ini mga tawhana nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Ha? Unsa pa ang unsay purpose na nila? Ikaduhang Timoteo, i-ready po ba Samuel ang ikaduhang Pedro Kapitulo 2. Kaya ang oras hapit na. Matod pa sa imong gipahayag nga sitas sa Sige, basa kaya ang oras. sa ikadawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 Mato 5. mato pa din. Apan sabta kini nga unya sa katulihang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod kay ang mga tawo unya maga mahiugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi. Bisag diha lang. Oh, hinapi. Klaro na kayo. Purpose di ay hinapi. Tanawa. Unsa pa Brad Samuel sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2 bersikulo 12 katus 15. Niya pa sa ikaduhang Pedro sa iyang Kapitulo 2, versikulo 12 ngadto sa 15. 12 hangtod sa 15. Oo. Atong pagbasahon ang gingon mga sitas apan kini silang mga tawhana sama sa walay kabuot nga mga mananap nga nagahimugso sa lunlun lamang kinaya aron pagadakpon ug pagapatyon nga nagapasipala sa mga butang nga wala nila hibalui. Kini sila matud pa tagalaglagon gayud unya diha sa maurang pagkalaglag uban kanila nga magantos sa kadaot nga balos sa kailang pagapangdaot alang kanila mga kalipay mo ang pagkahudyaka sa mga maadlaw sila mga buling o mga hugaw nga mga pagpanghudyaka sa ilang pagpatuyang samtang anaa sila na nagkumbira uban kaninyo sila matud pa may mga mata nga puno sa panapaw o dili matagbaw sa sala ilang gihaylo ang mga dudaon nga mga tao sila adunay mga kasing-kasing daw nga batid sa kadalo kaliwatan sila nga mga tinunglo de kanang maong kaliwatan sila mitalikod sa matuod nga dalan kadto mga kaliwatan nga tinunglo og nagbasilaag sila nagasunod sa agi ni Balaam nga anak ni Bior nga nahigugma sa suhol gikan sa pagkadiling matarong hilig sa suhol. ulig na sila mga suhol Brad Cesar. Busa karon Brad Samuel na wala na may gutay oras. Manghinaot kami nga kato hayag og tin-aw sa inyohang pagpaminaw nga ang maghukom dili si Kristo kundi ang Espiritu Santo nga walay lain mao ang langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas iyon Senyor bahalag hilasan mo ang tinuod maoy among gisulti kay ang pagpanudya uwahay raman busa tungod kay ang oras Brad Samuel nawala naman gitay panahon ini lami pa unta kayo isulti pero di magud motugot ang oras magpasalamat lang ta sa atong langiton nga magtutulo Divine Master Tomas iyon Senyor kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban usab nga mga igsoon Inasab Brother Dennis Gonzales. Og kinusab si Brother Samuel Montimeo. Kinusap si Brother Luciano Pantamingon na lamang kaninyo nga daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong udto kanatong tanan.